One of the most common nga problema, inig human natong pangayog pasaylo sa Ginoo. Maglibog ta kung gipasaylo na ba? Yes, labi nagbugat nga mga sala daw kaunon ka sa konsensya ug magbalik-balik ang guilt. And the saddest part is maulo na ta moduol ug moampo sa Ginoo. Dili pud baya lalim no, the voice of Satan magasungog kanimo. Makasasala kang dako, dili ka ngayan, simba-simba, ipabalik-balik pagpahinumdum ang mga kagahapon. Well, you see in the Bible, nonsense kayo ang mga requirements. Kaniadto magdala sila hayop, patayon ug sunugon unsay kalabutan ana sa sala. Sinaama ni Tuslo sa Jordan River kapito ka bisis unya nahinlo ang kinatibuk-an niyang pagkatao unsay naa sa suba. And here sa New Testament, repent and be baptized. Unsa kay naa sa tubig? Nonsense. But what makes them having sense is because of faith. Pagtuo, maura gyud na ang butang nga makasiguro ta nga iya tang gipasaylo. Ang mga miracle sa una, mga butang nga katingalahan nahitabo ra gyud to kay ilang gituuhan. Ngon sa 1 John 1 verse 9, kung isugid nato ang atong mga sala, siya gyud mo pasaylo sa tanan natong mga kahugawan. So the moment nga mangayo kag pasaylo, unsa man kadako ang imong sala, unsa man ka baga or unsa man ka pula, tuuhi nga ikaw gipasaylo na.